imong gilibre kay ka ba napakanon ka ani mo kung pakanon ani nga ikabalo mo gabi. Wala. Ketahuan ko niya guys, ay ko kabalo. Iyan na arati. Iyan na ba? Ipit ya na ikaw. Coba nasa bukaan. Yan na close. Sama pa close. Ano ako ipakawin nga niya, di ko kabalo mo gamit ano guys. Kapag ko mo. Nah, di man lagi mag-close ako ah. Sige. Iyan na aga. Iyan na. Ambot kita nugranti kay ko. Pasensya na. Nugranti kay ko guys. Patubangin na guys. Bake kay mo. Guys, ang awa guys. Tama ni guys. Patukan mo ko. Ano. Labit ka. Kanap mo labi. Ugon ko. Tukaron ko. Kung kaon ko. Pag dili ko ugon. Baden. Kung halang manggut kay, di ba mapini mo nga musang nay ko pagka sangit sa putunlan. Atot ko ni. Ko kabalo. Ano ra? Kan eh. Yan ako naman akong kasi makubalong. Ayun na ano ba? Ito po ganda yung hakuan. Oh, tapos Ngayon na lang. ayaw i-close. Ayaw i-X. Ano mang i-X? Ay, hindi, X. Anak ra. Oo. Lagi ko ka ba? Ako kayo nga naman ako. Yan na ba? Yan na. Hindi ko niya masa... Hindi lagi ko kabalo mo close. Hindi na good. Lagi mo Dapat inuhugtan. Ano? Anak ra. O nga nang buka man na. Ngayon na, hindi na tanawa. Kakapasaya lang lang. Wala akong kaon guys. Kailan dagang kagkaon kung mag-chopstick na. May kutsara. Hindi na naman kumukaon. Wala akong kaon guys. Ikuan pa. Bahala na lang. Hindi lang din yan. Ay, Majibag. Nga na tayo. Kampatagan, bagbasher na. Inood na jupad na di ko Ay, mga i-caption. Guys, kung saan din, paggamit ang chopstick. Ay, ngayon mo yan. Dahil tamo na po gamit. Bisa-bisa hindi man jupad ko kabalo. Araw, ibas ko nila. Mauwi ra, magkali Mas magbalo. naagad ang ibas ka pag ang gamit. Ay, followers. Kamuhan eh. Pariharam dahil sulod. Kamu ni ang gikuha. Na po. Naalan siya itlog. Take out na lang ko na ito. O, take out ka. Kasi dahil ito yung gikuha. Take out na lang na pa nakipagkaon mo niya. Ano niro? Lima may guys. Pagtuo mo yung mga gagmay, mga food, mga Korean food pa. Kasi na siya. Pag lang may nagulat ang pananaw. Ay, katungkuan. Ay, mo ka order. Ay. Balance ako, guys. Ano naman yung order? Guys, tikman natin kung anong masarap. May lamuan. Ayun, isa-isa. Oh, ano isa? Eh, nga na ba eh? Ano lang. Sige. Oo, Yan na. Okay. Init man.
siya. Sa anak Sa niya. ipon. Gusto niya. Ana, dahil siya. Pagpunit ni mo, guys. Pagpunit ni mo, ana. Ulit ko na ni mo na. Diretso kaon. Hindi mo i-alsa. Kapag ni alsa ni mo. Ama, Na, sila mo lang. mahasbong. Okay. Bali, isang kuhit lang. Na. Oh, sa onda yun, na. Siya nagipangkaon sa mga ano. Kita maguna ko permi and mga Japanese, Korean, yun ano. Milan kayong kaon nila ay. Bad na.